Sa lasang ang tawag sa kini nga mubo nga sugil. Sulat ni Flora Michelle Cebrian ug ni Roxanne Fuentes. Kini nga mubo nga sugil alang sa pagtuon og letrang la sa para sa mga bata pa sa sa mga elementary nga estudyante. Si Lando anaa sa lasang aron manguha og lansones. Mikatkat siya sa punuan sa lansones ug nagsugod na siya og panguha sa mga bunga. Iya kini gisulod sa 5 ka dagkong lata nga iyang gibutang sa sango sa punuan. Samtang nagkalingaw si Lando og panguha og lansones, may papaduol nga leyon. Rar! Ang tingog sa leyon. Nahadlok pag-ayo si Lando. Naguol siya kung unsaon niya pagkanaog sa punuan sa lansones. Sa pagduol sa leyon sa punuan, natunog kini sa dakong lansang. Ang singgit sa leyon nga naghilak sa kasakit. Dali-dali nga gikanaog sa punuan si Lando ug nagtago sa sulod sa langob. Mubo na siya para sa sa letrang la para sa inyo ha.